Crisanto. Rosendo Yolanda, Semyuna Mauricio Semplicio Jr. Neri Pipi, Brehida Bongging Jolita Marialina Purita Polhencio, Constantina Silso Jr., all souls in purgatory and all forgotten ones. Forgotten ones, offered by Segundina Quizon. For the souls of Catalina, Lopi, Corazon, Pascuala, Trinidad, Guillermo Albino, Lemuel Prido, all unborn babies, all souls in purgatory, and all forgotten ones, offered by Ariel and Amor Abad and family. For the souls of Joscora Ligaspino, all souls in purgatory, and all forgotten ones, offered by Jing Bautista. For the souls of Sabina, Antonio Senior, Edwin, Mila, Premi, Monica, Amos, Paulita, Feliciano, Loloy, Maki, Binhamen, Nilo, Yumila, Telesporo, Pascual, Shano, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Hilin Garces. For the souls of Epipanyo and Pausta Engaling, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Engaling descendants. For the souls of Marcelina, all souls and all forgotten ones, offered by Saturnina de Balocos. Pamisa, pasalamat sa successful nga operasyon ni Ricky Maisan and his 29th birthday today. Mito, daghang salamat mama sa imong blessing. Ang nagpamisa, Torit Makabinta. Nang hapon, welcome sa atong ikapito nga adlaw novena. Atong mas sponsor karon sila Mrs. Sister Liagas and Mrs. Matilde Pidaria. Atong program sponsors gikan sa Holy Cross Parish Women and Children Protection Office, Child Right Advocate, Adult and Youth CRAs, Liturgical Arts and Environment, Apostolado sa Pag-ampo, with area 7 chapels from Kalubihan, Kiyot, Granada, View Hills, Greenbelt, Lantawan, and Beltran. Ang atong choir karon gikan sa Rock of Ages Choir. Atong Mass Presider, si Reverend Father Alberto Solbano Jr. Palihog manindog.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo karon ang ikapito nga adlaw sa atong nobenaryo pahinungod sa balaan nga krus. Karon usang adlaw atong gisaulog ang memorial ni San Atanasio. Uban sa mga gibasa nga mga katuyuan kaganina atong ilakip sa paghalad sa pagampo nining santos nga misa kadtong mga tawo nga atong gisaaran nga ato silang ilakip sa atong mga pagampo. Ilabi na ang mga masakiton ug mga himatyon nga unta sila hikapon sa Ginoo diha silang balatian ug makasinati sila nga ang Dios naguban sa ilang panaw. Ug usab alang sa mga nagbiyahe kawanangan kadagatan ug sa malang yuta nga unta moabot sila sa ilang destinasyon nga luwas batok sa mga katalagman. Ug usab sa tanang nagsaulog silang birthday sa ilang anniversaries karong adlaw nga unta panalanginan sila sa Ginoo diha sa ilahang pagkinabuhi adlaw-adlaw ug hatagan sila maayong panglawas. Ug usab alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-un unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, mipasidungog kagang San Atanasio nga obispo, sa pagabantog nga manlalaban sa pagkadiyos sa imong anak, itugot nga maluluyon, aron samtang magpahimulos kami siyang pagtulunan o panalipod, magtubuon ta kami sa walay hunong, diha sa paghigugma o pag-ilakan nimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og miingon, mga igsoon, kamo nahibalo nga kaniadto, gipili ako sa Dios, gikan kaninyo, aron magwali sa maayong balita, ngadto sa mga dili Hudiyo, aron makadungog sila niini og motoo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Sama nga kita iyang gihatagan niini. Wala siya gipalabi tali kanato ug kanila. Giputli niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo man sila. Busa nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasanon nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo pagpasan. Timan-i ninyo nga sila sama kanato nagtuo ug nagluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nagtrabaho sa tanang mga katingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa dili Hudiyo pinaagi kanila. Pagkahuman nila sulti, miingon si Santiago, pamati kamo mga igsuon. Bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Diyos sa iyang pagtagad sa mga dili Hudiyo, pinagi sa pagpili gikan kanila o katawhan nga alang ragayod kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, human niini mobalik ako, nag-ingon ang Ginoo. Ug akong pabarugon ang napukang balay ni David. Patindugon ko kini, ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan. Ingon man ang tanang mga dili Hudiyo nga akong gitawag, arong maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini, sukad pagayod kaniadto. Ug si Santiago mipadayon pagsulti.
Ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunoa ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Dios-Dios. O nga likayan nila ang pakighilawas o nga dili sila magkaon sa bisan unsang mananap nga gituok ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlawng igpapahulay ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Isangyaw ang iyang katingalang mga buhat sa tanang mga nasud. Isangyaw ang iyang katingalang mga buhat ngadto sa tanang Awiti ang Ginoo ug bagong awit. Awiti ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo. Daiga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasuy ang iyang imaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalaha mga buhat. Isangyaw ang iyang katingalang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Inna diha sa mga nasud ang Ginoo Hari. Naghimo siya nga malig-on sa kalibutan. Aron dili matarog, nagamando siya sa katawhan uban sa kaangayan. Isangyaw ang iyang katingalang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus mingon sayang mga tinunan, ako nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon pag-usab mga igsoon ko diha ni Kristo dinhi sa parokya sa Holy Cross. Karong adlaw gisaulog usab sa tibok simbahan ang memoryal ni San Atanasio, obispo ug doktor sa simbahan. Sa atong pagbasa, ang tema nga gipagahisgutan mao ang gugma. Dihay usa ka kanta nga gamiton usab nato simbahan nga nag-ingon ang ihang lyrics sa maong kanta. Gugma ang naghagit kanako sa paghalad sa akong kinabuhi. Gugma ang nagdasig kanamo sa pagsalig kanimo o Ginoo. Ikaw ra ang bugtong paglaom, kahayag sa taknang madulom. Ug ako magpadayon Ginoo sa pagsilbi kanimo sa pagtuo. Kay ako mudangop kanimo sa kasakit ug kalipay hangtod sa ikamatay. Diha usab sa managtiayon panaad usab nila kamong mga minyo kung makahinumdum sa inyong kasal nga sa inyong panaad nga ang makabuwag ninyo mao lamang ang kamatayon nga sa ato pa di ay ang nagbugkos usab diha sa managtiayon sa bana ug asawa unsa man ang gugma kay unsa magid siya ka misteryoso ang gugma nga ang gugma naa nagpadayag sa iyahang paghatag sa kaugalingon ngadto sa iyahang gihigugma. Tiaw mo na nga tungod sa gugma sa Ginoo dinhi kanato iyaha kitang gipakamatyan. Gugma alang kanato, gugma alang sa katawhan. Mao kini ang gugma. Adunay pagsikrisyo, adunay pagbuhat alang sa iyahang gihigugma. Apan kung atong tan-awon ang sakripisyo dili ba og pagbuhat alang sa iyang gihigugma nga nagsakripisyo ka makaingon na ka nga nahigugma nako anak niya kay usahay ra bang atong pagtan-aw lang aning gugma nga tapahaw nga panglantaw nga human ni ana dili di ay siya nakapalawom niini ug tungod ni ana lumabay ang mga adlaw ug nawa na nabugto ang paghigugmaay kay nganuman diin man ang manong gugma manukad kung diha ragay sa tawhanon nga level mawa gayud siya mao na nga ato ding tan-awon ang pagpalawom sa maong gugma nga atong gisgutan kay diha sa maong gugma nakahimo man kitag pagsakripisyo nagbuhat og kayuhan diha sa iyahang gihigugma nga ang gugma di ay kinahanglan nga maghatod kini sa kaayuhan sa iyahang gihigugma. Mao nga angay kining ipanukad ang maong gugma diha sa atong Ginoo. Sama nga ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo atong tan-awon, gugma sa amahan, gugma sa anak nga ang amahan ug anak nagkahigugmaay unsay nagbugkos kanila ang gugma. Nga ni anang pamagiha ang pagpadayag sa gugma gitawag natog ML. Dili ML sa mga duwa sa mga batan-on nga Mobile Legends kundi ang ML nga tong gitan-aw diha sa gugma kay
mutual love. Ang gugma sa amahan sa iyahang anak ug ang gugma sa anak ngadto usab sa iyahang amahan, ang satong Ginoong Hesukristo nga si Jesus nga nahigugma sa amahan ug nagtuman sa kabubuton sa amahan. Obedience to the Father. Nga atong tan-awon kitang mga anak sa atong pagtuman sa atong mga ginikanan, nganong mutuman man ta sa ilang mga sugo, sa ilang mga balaod sa atong panimalay. Tungod bas kahadlok sa bunal? Tungod ba ka kay way allowance kung di ta mutuman nila? Kay kung maora na, ang atong pagtuman sa sugo sa atong ginikanan diha sa panimalay taphaw lamang kuwangan, kay nganuman dili man gipasukad sa gugma kundili sa kahadlok. Kung atong tan-awon ang maong gugma di ay angay natong ipanukad sa gugma sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay pagtuman, gugma nga nagtuman sa kabubuton. Mauusab na diha sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Sayang mga disipulo, sayang mga apostoles nga nagtuman usab sila sa sugo sa atong Ginoo, kay nganuman nahigugma man sila. Ang si San Roque, si San Vicente Ferrer, ang atong gipahinungdan karon si San Atanasio, nga nianang pa kining mga tawhana, ang mga nagsunod sa atong Ginoo, ang mga santos, mga disipulo sa atong Ginoo, nagtuman sila sa kabubuton, kay nganuman nahigugma man sila sa Dios. Nga nindot unta kayo inigmata na to inikabuntag nga nganong mubangon man ko kung sa pahinumdom pa diha sa usa sa mga komersas, para kanino ka bumabangon? O nindot kaayo kung ang atong pagbangon para sa Dios, pagkanindot sa atong adlaw, kay nganuman nibangon ko kay para pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung mubangon lang ko kay akong gitanaw ang akong mahitabo sa akong adlaw karon, ang akong pagpangita lamang og kwarta, ang akong pagkabuhi, ang pagtuman sa akong mga pangandoy nga wa nagiapil ang Ginoo, mo na inig kagabi kapoy kay atong kinabuhi. Murag maluyad kay nganuman ang atong gisighuna-huna raman ang panikay-sikay, wa man gilambigit ang Ginoo. Apan inigbangon nato, mubangon ko aron ko makapadayag sa gugma sa Dios diha sa kong pagpangalagad, gaan kaayong atong kinabuhi. Maestudyante ka man, matrabahante ka man, o baka naka sa panimalay, gaan bisag daghan kay kagbuluhaton, kay nganuman gihalad man ang tanan diha sa Ginoo, kay lagi gugma man ang nagsugo kanato. Mo na kumutan-aw ta sa usab nga pagtuman sa mga sugo sa Dios, kay giingon sa atong Ginoong Jesucristo, ang nahigugma kaniya, nahigugma nagtuman usab sa mga sugo. Ug nianang pamay kung atong tan-awon, mangutana ta sa atong kaugalingon, nganong mutuman man ko sa mga sugo sa Dios? The Ten Commandments ang balaod sa gugma. Nganong musimba man ko sa adlawng Domingo? Nganong mutawod man ko sa kong ginikanan? Nganong mang ampingan ako ang kinabuhi, maglikay sa bisyo, puy-an ako ang chastity and purity, honesty, ug uban pa. Kay ngano man, usahay, kung ang atong tubagani, may pagkatawhanon lang, ka mutuman ko niya na pader, kay maimpyerno unya ko. Kung ang atong tubag diha ra kutob, kuwang mga igsuon sa pagpalawom. Kung mahadlok tang di kasimba kay maimpyerno, kuwang. Kung mutuman ta sa kabubuton sa atong ginikanan, kuwang atong paladman. Nganong mubuhat man ko niini tungod sa kung gugma sa Ginoo. Di ba? Kamo mga nangaminyo na? Nakasinati man mo, nganong mubuhat man ka, musakripisyo ka para na ng tawhana. Kaya nahigugma man ka. Kung kaniadto na apatong pagharana din ha, ang pagpamisita sa balay, nganong mag-agwanta kamang-kamang dos kabukiran, kay para pag-adto, anang bayhana, anang tawhana. Kay imo man siyang gihigugma, na kay pagsakripisyo. Sa tuba, mubuhat ka sa mga maayo, alang sa imong gihigugma. Mahusab na kita. Sa atong paghigugma sa Ginoo, magtuman ta sa iyang mga sugo, kay mubalik sa pagtanaw, kay nahigugma ko sa
Ginoo. Muna atong paladman sa atong pagkinabuhi. Ug tungod ni ana na ang pagtuman, obedience ug self-giving. Nga ni obey ka si Ginoo, nituman ka sa Ginoo ug mihatag usab ka sa imong kaugalingon. Kay kung naanang pamagi kaantigo na kang muhatag sa imong kaugalingon, makahatag magpanahon sa Ginoo. Di ba sa usa ka adlaw pila ka oras? 24 oras. Ang mga trabahante pila man ka oras ang pagpanarbaho? 8 oras. Ang mga estudyante nga wara bari mga kuan na karon ngadto sa eskwelahan kay tungod sa kainit. So pila man sad ka oras ang gigahin sa pag-eskwela, sa pagtuon. Unya, ibutan nato 8 ka oras, di na pa kay 16 ka oras. 8 oras sa pagkatug. Napay 8, syaro anang 8. Ugway panahon sa Ginoo. Kung nahigugma ka, makagahinjog ka og oras sa Ginoo. Pagampo ug pagbuhat sa iyaha nga kabubuton. Nga atong tan-awon day nga asa man ni siya nato gisunod ang atong sumbanan, ang atong Ginoong Hesukristo. Nga sa iyang pagtuman sa kabubuton sa amahan, nga nagpabilin siya sa gugma sa amahan, nga wa gyud siya mubiya. Muna nga naay gitawag nato fidelity, ang pagkamakanunayon. Kita usab di ay hagit nato. Kitang mga Kristohanon, kitang mga binunyagan, kitang mga Katoliko Kristiyano nga sa atong pagtuman di ay sa kabubuton sa Ginoo adlawng tanan. Hagit ka nato nga diha sa tong kinabuhi di ay nga ang pagtuman, pagpadayag sa gugma nga walay paglubad. Nga ni anang pamagiha di ay nga ako nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ngano man kay matud pa sa tong Ginoo, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay. Nga tiaw mo na sa atong pagsunod, sa atong pagpadayag sa gugma sa Dios diha sa atong pagkinabuhi, makaangkon kita, makaangkon og kalipay. Kay tan-aw ang atong Ginoong Hesukristo, unsa man ang iyapong ang gihatod diha sa iyang pagkinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa amahan, nga siya nagmalipayon sa iyang paghalad, sa iyang kaugalingon, timaan sa labing taas nga pagpadayag sa gugma diha sa pagtuman sa kabubuton sa amahan, obedience and sacrificial love. Ug tungod niini diha sa iyang pagpasakit ug pagkamatay sa krus, atong tan-awon na himugso ang simbahan. Unsay hinungdan? Tungod sa gugma. Kay kung wa patoy gugma ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkamatay sa cross, nagbagulbol to siya. Nagyaw-yaw to. Apan dili. Gani dihang nagbitay siya sa cross. Unsa pa man ang iyang giingon. Amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilahang gibuhat. Naagihapon ang pagpadayag sa gugma. Kita kaha sa tong kinabuhi. Nedtong mga tao nga nakasa nato. Ato pa ba kagyapon silang gipadaygan og gugma? Kay baso niya og nagka-bikil ta, nya paghumana nga na mag-usab pay layog, di na jud ko mutabang nimo, di na ko magbuhat og maayo nimo. Asa man ang gugma nga Kristohanon. Mga igsuon, basin karong panahon na ha, napatay gibungulan, napay mga tao nga wa nato tinggi. Nga inigsimba nato diri, ig peace be with you, mulik kay ta kay naaray sus wag bayad-bayad sa utang ay pila na kabuan din ha. Sus gilibak jud ko anak niya. Unya, kumusta man atong pagkakristohanon? Ang pagpadayag sa gugma. Nga unta karon panahon nining Easter season, nining panahon sa Pasko sa paggabanhaw, sa tong pagtan-aw nga ang Ginoo nagpadayag siyang gugma, nagpasakit, namatay ug nabanhaw siya ug tungod sa iyang pagpasakit diha sa krus nahimugso ang simbahan tungod kining tanan sa gugma. Maunga, magkinabuhi, usab unta kita, nga puno sa gugma. Nga diha sa tong panimalay, dunay mga tao nga mga lisod kayong kabigon, dunay mga tao nga lisod kayong sabton, una diha sa tong banay, das tong pamilya. Nga gani usay siguro, ang uban sa inyo nga mga nangalagad simbahan, ingno na siguro nga, dalaan na lay imong putos, ulit na doon ang kasimbahan puyo. Kay nga naman labi na ugwa makasabot diha sa pagpangalagad. Kana sila ayog undangi.
padaygi gihapon sa gugma, buhati sa maayo, kay anang pamagiha atong daugon ang tanan tungod sa gugma. Asa gipanukad sa gugma sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kanuman kay ang Dios gugma man. Ang gugma maong Dios nung kusog, our energy nga makapadayon ka sa pagbuhat, di ba? Kadtong mga naay mga gipanghigugma das kinabuhi, di ba? Musugakod jud ka, musungasong jud ka kay ngano man imo man siyang gihigugma. Sa ato pa di ay sa atong pagakristohanon ato usab nga daugon ang atong isig kaingon aron makabig sila pinaagi diha sa ilang pagtubag usab sa gugma. Nga ang nagbugkos natong tanan gugma, sama nga ang nagbugkos sa amahan ug sa anak gugma. Ang magbugkos usab kanato gugma, magbugkos kanato diha sa atong Ginoong Hesukristo. Nga sa atong pagkasimbahan nga nahimugso tungod sa gugma, magpahayag niini sa atong binuhatan. Pagpuyo adlaw-adlaw nga puno sa gugma, pinaagi sa pagpakabana diha sa atong kaigsuunan. Ang paghatag og kauluoy ngadto sa atong isig kaingon, pasaylo diha sa ato apong mga nahinagbo nga mga napasakitan ug mga nakapasakit usab kanato, isip usab kasimbahan. Ug di ba mahingpit usab ang atong kalipay nga gikan sa Dios. So tungod sa gugma nga atong gibuhat, maghatod kini kalipay kay nakabantay mo kung dunay kay mo'y gibuhat nga maayo niya ng adlaw tungod sa gugma, di ba kanindot sa imong katulog. Apan suway nga mangaway ka ng adlaw, di ba maglimbag-limbag ka, dugay ka makatug. Kay nga naman, wa may gugma, pero puno kay sa gugma, nakatabang ka, nakapasaylo ka, pagkalami sa imong katulog, muna'y gingon sa itong Ginoong Hesukristo, aron mahingpit ang inyong kalipay. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang naghingapin nga grasya pinagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa katawhan, sa matag nasod ug sa pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo og kusog sa pagkahimog saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Halangdong Teopilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa ato mga sponsors ni ining May Fiesta 2024, nga mahatagan sila sa Ginoo og mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. O Ginoo dunggang among mga pag-ampo ug lig-unang among pagtuo sa kanunay. Magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong offertory karon panguluhan sa tong mass sponsors, Mrs. Esther Llagas and Mrs. Matilde Pidaria. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Sudo nga o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad kanimo alang sa handuman ni San Atanasio, ang padaog sa imong kamatuoran makapabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Atanasio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi siyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi siyang pagpangaliya nga nakapahimot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mi pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Lawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kaon namo nining pa, ug matag inom gikan sa kalis. Nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatay, hangtod nga ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong.
Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles kang San Roque, San Vicente Ferrer ug San Atanasio ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita nga mabot unta ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Mahana mo nga anak sa mga langit, patay kun ang imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, mahatuman ang ihimong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-un namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugya sa pagsulay. Inunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. O Diyos nga makagahom itugot ka namo,
nga ang matuod nga pagka-Dios sa imong bugtong anak, nga gituuhan namo sa dakong kaligon uban kang San Atanasio, maghatag ka namo kinabuhi, ug manalipod pinagning santos nga Eukaristiya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Karong puntuha, atong ihalad ang atong mga bulak sa atong inahang Birhen Maria, gipanguluhan sa atong Mass Presider. Announcement. Ugma, ikawalo nga adlaw sa atong nobina, ang atong Mass Presider, ang Chairman sa Commission on Family and Life Cebu, si Reverend Father Eliseo Sueco. Atong Mass Sponsor, si Engineer and Mrs. Eduardo Veloso and family, and Mr. and Mrs. Romelo Patigi and family. Atong pilgrim sponsors, gikan sa Parish Volunteer Catechist, Sisters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, Confradia de San Jose, and Catholic Women's League, with area 8 chapels from engineering,
Kugon, Lupa, Brotherhood, Bontores, Villa Kalubihan, and Exovel. Atong choir gikan sa Living Flame of Love. Karong adlawa, after sa tong Santos nga misa, ana kitay Holy Hour and Confession. Karong Mayo 4, adlawng Sabado, wala na kitay misa sa alas 6 sa kadlawon. Ang atong Nobina Mass sa alas 5 sa hapon. Ug ikahuman sa misa, isunod dayon ang atong solemn foot procession. Karong Mayo 5, adlawng Domingo, kapistahan sa atong mga patron, ang atong Fiesta Mass isaulog sa alas 9:30 sa buntag. O ang atong Mass Presider, mao si Reverend Monsignor Raul Go PC. Aduna gihapon kitay mga misa sa alas 6:30 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 4:30 sa hapon, ug alas 6 sa gabi. Ang mumisa sa alas 4:30 sa hapon, mao atong kanhi kura si Reverend Monsignor Trinidad Silva alang sa iyang misa pasalamat sa iyang pagsaulog sa iyang ika-50 nga tuig sa pagkapari. Ari kita sa pasalamat, atong pasalamatan atong mass sponsors karon si Mrs. Esther Liagas and Mrs. Matilde Pidaria. Atong pilgrim sponsors ang Holy Cross Parish Women and Children Protections Office, Child Right Advocate, Adult and Youth CRAs, Ministry of Liturgical Arts and Environment, Apostolado sa Pag-ampo with Area 7 chapels from Kalubihan, Quiyot, Granada, View Hills, Greenbit, Lantawan, and Beltran. Atong choir, ang Rock of Ages Choir. Ato sang pasalamatan atong Mass Presider karon, ang chaplain sa UC Pardo Talisay, UC Pui Senior High School, o resident priest sa Mary Help of Christian Parish, Buhisan, Cebu, si Reverend Father Heriberto Surbano Jr. Dagang pakpak, pasalamat. Palihog manindog atong pasindungan atong mapatron sa usa ka singgit. Viva San Roque! Viva San Roque! Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Magpasalamat usab ako sa Padre Cura si Reverend Monsignor Vicente Juni Tupas Junior sa iyang pag-imbitar ka na kauban sa iya usab nga kauban sa parokya si Father Neil Cortez ug kanyang mga parokyano din sa Holy Cross Parish sa Basak. Salamat sa iyong pagdapit kanako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Sa katao, tapos